Hello, hello ka mga nice people. Hindi ko akalain na biglaan ang aming alis today. So, ang gagawin namin today, pupunta kami doon sa Matalom kung saan doon nakatira ang aking mga magulang. Kaya nasabi ko na biglaan ang aming pag-alis dahil akala namin na hindi tutuloy or sasama yung ama ng dalawa kong anak dito. Char. Ama ng dalawang anak ko dito. So ngayon guys, nandito na tayo, nakaalis na tayo. Nakaalis na tayo. So nandito na, nagda-drive na ang iyong lingkod. Gihumukan sa lubot ang ahong bana nga gustong mo laag. Sa tinuod lamang ka mga nice people, birthday karon sa akong tatay, July 8. Ika-78 birthday niya today sa akong tatay. So mauna nga nagdali-dali mi og kay ako man ang ilang driver. So naanang ahong bana din sakay na. So mauna karon nga kanang nangutana ko niya nganong kanang nakadesisyon man ka nga mulakaw ka or mulaag ka, yung giganahan ra kuno siya kay nakahuman na sa iyang mga transaction or gimbuhaton sa iyang trabaho. So naka-skip siya. So ang kining sa akong likod ang duha na ho ka anak nga nagad video sa ako. So mauna ni guys, imiguwa na ta sa syudad sa Bawaybay ni anata sa mga barangay road sa barangay Palhi. Sunod kinsa man ang tagapunta diri makasure jud ko nga makaila sila sa ilang eskwelahan ug sa ilang chapel. Barangay Punta. Mauni na po sa mga kanang biglaang alis mga guys. Ako na lang giingnan akong mga anak nga hala pag video na lang sa mga talan-awon sa gawas kay aron mapapas ang atong medyo gutom-gutom na nga tiyan. Mauna nga gipa-video na ho kay aron malingaw ang ilang hunahuna nga naa sa gawas nga daghang mga talan-awon. Medyo nausob nagnaong sa akong bana. Ug sa dihang pag-abot mo sa inupakan nakahinumdumi nga naa di anay 7-Eleven ang inupakan. So nakadesisyon mi nga manghunong mi kay basin makapalit mi og siopaw or hotdog. So mao to nga misulod ko. Before ko misulod, may action pa ko og char din ang inyong lingkod. So pagkasuod na ko, migawas kong otro kay akong gitawag ang akong anak kay aron papiliun siya kung unsay ila o akong gipapangutana pud kung unsa poy iyang gusto. So mao ni guys, pagawas na mo nakakauna in taon mi napapas na in taon ang among kagutom. Bahala na og dili mi salinan sa hikay sa birthday basta kami busog na sila. Gutom na siguro pud ni siya. Naman sa 7-Eleven inupakan branch. So mao na nindot na nga mong smile din kay nakag-inom na og tubig. So sa dihang hingabot na mi 1 2 3. Na guys, pag-abot na mo gipakaon mi dayon, gipalingkod mi dayon. So igura po na hilis-hilis ang among gikaon nga syupog gikan sa inupakan kay daliman ba pug ka inupakan hindang hilungos bato. So usa pa ang Matalom. So medyo lajo pa pud ang among biyahe. So nangauna sad mi. So daghan pa man sila sudan nga nabilin. So wa pud mi nagworry. Pwede po namong busuga. So pag human na mo og pangaon, nagkagwa-gwa pud mi sa among new member of the family nga si Bibi Asher. Ulula na ang akong sister nga si Sister Lourdes. Nag-enjoy na siya og kugos-kugos sa iyang apo. Di ba makahappy ang apo? Kung magkaapo na di ay ingon-ingon ta nga, dili ka ko mag-atiman sa akong apo kay human ako anak, graduate na ko anak. Pero sa tinuod lamang di ay napaka makahatag og kalipay ang apo sa pamilya. Mauna na si Bibi Asher, ang first apon sa akong sister. So mauna to guys, isiglain-lain na lamang mi og pundok, chika-chika ang mga bata na nanood TV, ang mga dagko di apoy gikalingawan. So ang akong panaw ang iyang brother-in-law, mauna to kwento moment siya sa iyang bagong panganak nga anak nga siya lagi pug kunoy nagatiman kay tungod kay ang bana sa iyang anak to aman nag-duty kay pulis man ang iyang trabaho. So mao kuno na siya kun itigi kay sa pagkaon, siya tiglaba kung kanang wa si jay trabaho kung wa si jay trabaho isip karpintero. So mao na smile pud ang bana nga naminaw sa iyang mga iyang ngo sa pag-atiman sa iyang anak nga bagong panganak. Ug as usual, i-ready na ang mga bring home, maunang gihiwa na ang mga cake, gibahin-bahin na.
So mauna na guys, nagandam na ang akong nanay nga magbahinay na mi sa sobra sa handaan. Tanawang akong nanay, gi-make sure jud niya nga ang tanang mga anak makadala inig uli. So mao na guys, naanay mga box din kanang kuan ni Inday Mara gihigutan aho na nga bahin. Daduna na namo paingon sa baybay. So daghang salamat sa Bring Home Madirdir. So ang akong mga igsuon nga wala diri anag kanang nakapamerti sa birthday sa atong tatay. So next time na lang mo sa injong bahin. Tingubo na lang ang injong bahin kay kamera gajud ang pirmi ang makabahin di adiri sa Leyte. So next time na lang ang injong bahin ha, ato na lamang ng tingubon puhon ug makauli na mo. So pasensya na Brad William, Sister Flor ug Sister Maricel kay wala gayud pa injong bahin kay tudyo wa mo nangari ha. Ang tanaw nga kong nanay, gimik sure jud niya nga tanan na gajud mi gitagaan. O ija gajud ihap kung okay na ba jud tanan ang mga kabahinanan, equal ba jud ang mga bahin namo. Bilis mo na. Bilis tita bilin. Sagli naman. Bye-bye. Ikaw, bless sa imong nanay. Oh, God. Bye-bye. Tulay pa na doon. Naman kami. Okay. Hindi na rin bala. Good. Babay. Bye. Oy, bilis mo yung lolo. Tay, nga to na may. Please, lolo, this is Ricardo. Okay guys, anang uli namin. Daghang salamat sa inyong pagtanaw. See you on my next vlog. Bye-bye.